Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Busa ang magsuon nga si Maria ug si Marta nagpadala og balita kang Hesus nga nasakit si Lazaro ang suod niyang higala. Sa pagkabalita ni Hesus niini, niingon siya, dili siya mamatay nining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ng Dios ug pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. Suod si Hesus ni Maria ug ni Marta ug ni Lazaro. Sa pagkabalita niya nga nasakit si Lazaro, nagpabilin siya duha pa kaadlaw niadtong dapita. Unya miingon siya sa mga tinun-an, mamali kita sa Judea. Sa pagabot ni Hesus nasayra niya nga si Lazaro upat na kaadlaw didto sa lubnganan. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Hesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta miingon kang Hesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsuon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon mohatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsuon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. O si Jesus mingon kaniya, ako ang pagabanhaw ang kinabuhi, ang nagtuo ka nako bisan tuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanan nga buhig nagtuo ka nako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, o Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Nakita ni Jesus nga naghilak siya ingon man ang mga Hudiyo nga mikuyog kaniya ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing ug nanghupaw siya. Hain man ninyo siya gilubong, nangutana siya kanila. Dali nga rig tan-awa. Ginoo, mitubag sila. Ug mihilak si Jesus. Tungod niini ang mga Hudiyo miingon, tan-awa, pagkadako gayon sa iyang paghigugma kang Lazaro. Apan ang uban miingon, dili ba gipabuka man niya ang mata sa buta? Nga nang wala man siya makapugong sa kamatayon ni Lazaro. Natandog na usab ang kasing-kasing ni Jesus ug miadto siya sa lubong. Usa ka kinikalangob ug ang pultahan niini alihag bato. Kuhaan ninyo ang bato, misugo si Jesus. Si Marta, ang iso sa namatay, miingon, Ginoo, baho na siya karon. Kay upat naman kaadlaw nga gilubong siya. Si Jesus mingon kaniya, wala ko ba ikaw sultihi nga makita mo ang himaya sa Dios kung mutuo ka ug ilang gikuha ang bato. Nya mihangad si Jesus ug miingon, Amahan, nagpasalamat ako kanimo nga namati ka kanako. Nasayod ako nga kanunay kang namati kanako. Apan nagsulti ako niini tungod niining mga tawo nga niya dinhi. Tungod nining mga tao, aron sila mutuo nga ikaw maoy nagpadala kanako. Guman niya isulti kini, misinggit siya kusog. Lazaro, gula ngari. Ug migula ang namatay, nga binugkusan og mga bendahi ang iyang mga kamot ug tiil. Ug ang iyang nawong pinutos og panapton. Badbari ninyo siya palakta, giingnan sila ni Jesus. Daghan sa mga Hudiyo nga miduaw kang Maria, nakakita sa gibuhat ni Jesus ug mituo sila kaniya. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ikalimang Domingo na sa Kwaresma. So taod-taod lagi ning atong pagsuod sa Kwaresma. Gani sunod simana mao naman ang atong Semana Santa. Sudlo na ito kinipinagi sa Domingo sa Lukay. Mangutana ko, ikalimang Domingo naman kini sa Kwaresma. Nakasulod na ba kita sa Kwaresma? May ngunta nga, init yun kaya pa rin. Inita. Pero nagay uban mo ingon sad, ay naku padre, wa ta maginahanglag Kwaresma, kay kada adlaw Kwaresma. Tungod sa mga problema, mga hagits kinabuhi. Init pas udtong tutok ang kapait sa kinabuhi.
Naabay apoy punto, di ba? Higop pitag Kwaresma mo man mga magkalisod, magsakripisyo. Mingon tawa, may maginhanglag sakripisyo pa di kay kadalaw, grabing sakripisyo. Karon panahon na labi na nagmahal ng tanan, nagmahal ang gasolina, nagmahal ang bugas, mahal ang palaliton, Kwaresma. Ngano magpuasa pamantang nga hagbay ramantang gapuasa. Ba? Napagay mga bata nung muingon pa sila, nagmahal ng gasolina, nagmahal ng bugas, unya nagmahal siya nimo. Ba, moingon po siya. Kaya ako nung ingnon ka nga, laban lang, pero di ka naman pinaglaban. Muna yung mga kalisod kinabuhi nga makaingon ta, wa ta manginahanglag season of Kwaresma. Kay lagi, matag-adlaw Kwaresma. Tungod sa mga problema. Apan mga igsuon ang atong mga pagbasa karon, nagpahinumdum ka nato. Nga bisan pa tinud anay nga wa ta maginahanglag Kwaresma tungod sa mga problema. Unang pagbasa ni Propeta Ezekiel, nindot kay pahinumdum sa maong propeta ngadto sa mga Israelita. Matud pa nga ang Dios nag-ingon kaniya nga iyang bukhon ang lubnganan sa mga nangamatay. Nga sa ato pa, dili lubnganan ang katapusan sa tanan. Mabuhi, dunay kinabuhi, bisan paman. Usa kini kapaglaom, pasalig, nga bisan pas kabugat tungod sa mga problema, nga kanaadlaw Kwaresma, dunay katapusan ang tanan. As we always hear, there is always light at the end of a tunnel. Now the question is, if there is this light at the end of a tunnel, maghuwat ra ba kita nga makaabot kita niadtong light at the end of a tunnel? What if tungod sa kalisod sa kinabuhi, tungod sa kabugat na gitstong gipas-an, ingnon ta nga kamang lang, di na kita makakamang. Kay bugat na gigay, lisod na gigkaayo. What if di na ta kaabot kinang gitawag og light at the end of a tunnel? Kinsa may muduot, kinsa may atong saligan. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo, nagpahinumdum sad kanato that indeed, hope or Christian hope is not something that we just look forward to. Ang Kristohanong paglaom, dili ni murabag angay natong paabuton lang. Ang paglaom is actually happening at this very moment. Sa unsang paagi, managsuon, Maria, Marta, nya namatay si Lazaro. Sa dihang nakadungog ang Ginoo nga nagsakit o namatay na gani si Lazaro, wa gid siya magmakuli. Miadto dayon sa silang balay. Ug didto, he was there, very present in their moment of grief. Samot pagyud, no, ang ebanghelyo mingon, nakita ni Jesus nga naghilak sila ug natandog pag-ayo ang iyang kasing-kasing nang hupaw siya ug siya mismo mihilak. Walang madto si Jesus nga murag nanguryoso. Miadto siya aron pagduyog sa ilang kasub-anan. Gani, he cried with their cries. Mihilak siya kauban sa ilang paghilak. Nindot kining pahinumdum kanato mga igsuon. If God smiles and laugh with us in moments when we are smiling and laughing, God could also be crying in moments when we are crying. Ang Ginoo sayod sa tinud-anay natong kahimtang.
Ang Ginoo sayod sa tinun-anay natong kalisod, kahadlok ug kabalaka. Ang Ginoo sayod nga daghan nato nagpugong-pugong lang sa atong luha nga muto. Kay di ta ganahang makitaan sa mga anak nga weak or nagmagul-anon ta. Kay what if makitaan tang weak ta, musamot mo sila ka weak or kaguol. So wa pa gani so wa pa gani matagak atong luha kay bawo na siya nga katagakon lagi ng mga luha. Mao ni ang pahinumdom nato. In moments when we want to cry, God wishes to cry with us. And to me, that is one very basic and yet essential meaning of Christian hope. It is not something out there at the end of a tunnel. It is actually happening at this very moment. Og mao ni ang gipakita dito ni Maria ug ni Marta, iyang suod nga higala. Di ta maghuwat nga makaingutan na ang Ginoo tos tumoy. Ang Ginoo naa karon uban nato. Diba? If you're familiar with the story, very classic, Footprints in the Sand. Diba? Usagay na, usa ka tawo gipasiligan sa Ginoo nga kon naaragi ko uban kanimo sa mga panahon nga maglipay ka, I'm with you. Ug ang timaan niya na mao nga maglakaw ka na imong marka nga usa ka parisan tapad sa parisan sa imong mga tunob. Upat tanan. So in moments I'm with you, I'm by your side. So mao to, naglakaw ang tao. So lipay kay siya with problema, everything is well. And yet when moments came nga nagkabug-at na, mura magnagkawa pod ang mga tunob nga sa kilid niya. To the point nga murag nagkamang na siya, nawa na gid hinuon. Yang gibaso lang Ginoo. Ngano man ka, nagpasalig ka nga naa ka in moments of my joy, much more in moments of my sadness. But when moments came nga I'm so sad that I could hardly walk anymore, nawa naman ang paris. Asa naman di ka? Indot kayong tubag sa Ginoo, di ba? Yes, I am with you all the way. Yes, in moments of joy, I laughed with you, I smiled with you, I was happy with you. But you know, when moments came nga murag nagka-problema na ka, and I saw nga murag nagkamang nagig ka, di nang makapadayon sa unahan, it was then that I carried you on my shoulders. Pahinumdom gini nato mga igsuon that God suffers with us, God cries with us, God is in pain whenever we are in pain. And that to me is what Christian hope. Apan na nakanindot lang pod is, matod pa sa mga ibanghilyo gihapon, mabanhaw ang imong igsuon. Your brother will rise. It's the same way of saying, mabanhaw ka, makabangon ka, kay wa ka nag-inusara. Apan, hagit nato. Si Maria, Marta ug si Lazaro giadto ni Jesus because of his real friendship, relationship with him. Ug mausan ni atong hagit. Makakita, makasinati lang gyud ta nga naa siya nato sa tanang gutlo sa tong kinabuhi kung kita mismo naapsay lawom nga relasyon pakighigala sa Dios. Sang adlaw, nagmisa ko patay. Pag-abot yun ako, magmisa na unta ko, mura ko nawa sa focus kay wa maandam ang lamisa. Huwag sound system,
nagdagandagan ng bata. Unsa bagay nakapatingkag, altar, at bangal lamisa, na ay usa ka grande, baso, gatagay. Nyawa ragay tagad ba nga magmisa nako? Kuwang na lang ng mga pader. Sa akong murag-nisaka na yung rabis sa akong utok. Akong giingnan nga. Ato lang sa siguro ng hipuso ng beer. Kay basig, kita'y mo sunod ani. Ay, sorry pa na. Murag lain no, nanunglo ko pero hindot sang pahinomdom. No? Kana magbilar ta, muratag nanong og inom. Naiuban nanong og sugal. And I think mao sa napahinomdom nato. Suod ba gitag Kwaresma or mura ratag nagpiesta? And that to me is a question if do na batay lawom og nindot nga relasyon diha sa Dios. Aron sa maong paagi, hopefully bisan pa man nga magsigit ag ingon wa ta magkinahanglag Kwaresma, kay lagi daw Kwaresma ang kinabuhi, dunay kahulugan, dunay kusog, dunay padulngan.